DXDC Radyoman Report. Gipasidunggan sa Department of Education kan DepEd 11 ang mga magtutudlo sa Rehiyon Onse. Kinsa walay puas nga nagahatag og kaalam sa mga kabatan-onan aron sila maumol og matultolan sa saktong dalan. Gahapong adlawa October 3, 2023, gitambungan sa 3,000 ka mga magtutudlo sa Davao Region ang 2023 World Teachers Day Regional Celebration sa Davao City atol sa unang adlaw sa Regional Assembly of Education Leaders for Teachers nga gipangulohan sa Davao Region Association of School Superintendents kan DRASS. Atol sa mga programa, nagpahigayon o raffle ang buhatan pinagyusab sa suporta sa mga external stakeholders, di na mga papremyo ang gidawat sa mga mananaog mao ang laptop, cash, gift certificates, tulo ka motorsiklo ug daghan pang uban. Sa pakiginabi sa DXDC Arman Davao sa kamaestrang si Marla Barro, iyang gibutyag nga puno og gugmang iyang kasing-kasing tungod pinagi sa mga programa. Nabati niya iyang kamahinungdanon isip ikaduhang ginikanan sa iyang mga estudyante. Gawas sa paghatag og kalingawan tumong sa maong selebrasyon nga ipabati sa mga magtutudlo ang ilang importansya og mahatagan og higayon nga madungog usab ang ilang mga mulo diha sa ilang pagpanerbiso. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.